Gibawal na ang mga cellphone sa mga eskwelahan sa Dumanhog sa Cebu Province tungod na sa mga nahitabong mga bayolenteng insidente sa mga eskwelahan dinhi sa nasod adtong niaging semana. Giunsa ka ni nila pagpatuman didto. Para sa detalye mo balitaan na si Dale Israel live gikan sa Cebu City. Dale, bay, maayong hapon nimo. Tinuod ba ni nga sa katapusan pa daw sa school year iuli ang masakpang cellphone sa mga estudyante? Maayong hapon, Chiki. Hugot nga gipatuman karon adlaw ang total ban sa pagdala og cellphone sa tanang mga eskwelahan sa lungsod sa Dumanhog, Cebu. Sumala kang Dumanhog Mayor Gungun Hika, dili na tugutan ang mga estudyante gikan grade 1 hangtod grade 12 na magdala og cellphone sa eskwelahan. Kung makitaan nga adunay dalang cellphone ang usa ka estudyante, kumpiskahon kini iuli lang sa katapusan sa school year. Matod sa mayor, kung adunay mga ginikanan nga dili muuyon sa maong palisiya, mahimo nilang ibalhin ang ilang mga anak sa ilaing lungsod o munisipyo. Tumong sa waong kamanduan ang pagpabalik sa pagtutok sa mga estudyante sa pagbasa, pagtuon o pakig-interaction sa ilang mga classmate imbis nga mahurot ang ilang oras sa paggamit sa cellphone. Sumala kang Mayor Hika, nabantayan nila nga daghan ang mga bata nga dili na maayo mo basa tungod kay permi lang nagtutok sa gadget nga mahimo usab nga hinungdan sa pagkat-on sa mga bayolente nga duwa ug sa mga pagkatag sa fake news. Maghimo og inspeksyon sa mga gate sa mga eskwelahan aron masiguro nga walay makasulod nga nagdala og cellphone. Samtang lahi isab ang diskarte sa nga gihimo diri sa gobyerno sa dakbayan sa Cebu City. Sa mala kang Cebu City Mayor Nestor Archival, dili nila ipatuman ang pagdili o sa pagdala og cellphone sa mga eskwelahan ug ilang obserbahan muna ang nahitabo sa Dumanhog. Hinuon mupalit ang syudad og mga metal detectors nga ihatag sa tanang 74 ka pampublikong eskwelahan sa Cebu City aron susihon ang mga bag sa mga estudyante sa lain-laing eskwelahan. Maghimo usab ang gobyerno sa dakbayan og kauban ang pulis og mga active shooter simulation drills isip bahin sa pagpangandam o pagpaligo sa seguridad sa eskwelahan. Busa samtang pili sa Dumanhog ang hugot nga pagdili sa cellphone, nakapuntirya sab ang Cebu City sa pagpaligon sa pamaagi sa seguridad sa mga eskwelahan. Ani ang mga pamahayag ni Mayor Archival ganina sa atol sa presscon. Kanini manggod sa syudad, different manggod ni sa uban ng mga areas, no? Like sa probinsya. Yang mga ginikanan na gusto ang ilang mga bata na naa para na emergency, ilan na yung malocate, ilang mabantayan. So let's see how things go. Dilang una gikan diri sa Cebu, Chiki, balik kanimo. Dale, kadiyot sa kay kato imong giingon ba sa Dumanhog nga gibawal na gyud ang cellphone kanang mga gipang confiscate nga cellphone pwede pa pang kwaon sa ilang mga ginikanan. Mo nagingon sa mga nga isa sa mga pangutana ganina, Chiki, kung gikan sa mga parents, Chiki, nga kay dili man kuno makuha 1 year or school year, katapos na sa school year makuha og nabay katungod ang mayor nga makumpiska mo sa pangutana sa mga cellphones og iuli tapos sa school year. Wato nato kung naabay mo reklamo nga mga ginikanan og mahimo ba nga makuha balik ang ilang cellphone, moabot ba ni nga kinihaay sa korte, Chiki? So bisag ang ilang ginikanan di ay mo adto end of the school year gihapon. Klaro, mas klaro na na. Dale, daghan kayong salamat nimo bay. Mao to si Dale Israel gikan sa One News Cebu.